So atong sugdan ang unang mukabaro mao si Brad Alvin Itamundo. Okay, ready na tong keeper? Okay, ready na. Okay, daghang kay salamat Brad Edwin Isal atong katbang si Brad Efren de la Peña usa kini ka friendly religious debate, no? Para for educational purposes. Kaya sa mga debate gud mapagawas sa dugang matuoran kung makakakon sa ta mataghabi. Kada kung pamatud ang karong tema sa masigi paambit ni Brad Edwin Isal tong kauban nga pamatud na ako nga Mary Mother of God ang iyang titulo, literal gina og dili figurative. Sumala sa Biblia og mga referensya. Mo lang magsugod ako dinhi sa konsilyo sa Efeso. Usa ka anatima ni San Cirilo sa Alexandria kontra ni Nestorius nagkanayon Council of Ephesus anatima against Nestorius AD 430. If anyone will not confess that the Emmanuel is very God and that therefore the Holy Virgin is the Mother of God, Theotokos, God-bearer, inasmuch as in the flesh she bore the Word of God made flesh, as it is written, the Word was made flesh, let him be anathema. Binisaya pa ni, bisan kinsa nga dili mo afirmar, makumpisal, nga ang Emmanuel, Diyos kauban nato, mao gyud ang matuod nga Diyos, o nga ang balaan nga Birhen, nga si Santa Maria, mao gyud ang inahan sa Diyos is the Mother of God, Theotokos, na ipulong is, sabot nga ng is, dili na sumbulikal, pag-iwan ni Kristo, mao kinakong lawas, this is my body. Sa Griego, toto is timoy. Dili kina symbolikal, kaya symbolikal ganitag figurative, metaphorical, protestante na ta. Is the Mother of God, Theotokos, sa Griego, God-bearer. So, nanganak yun sa Diyos. Inasmuch as in the flesh she bore the Word of God, diya sa unod, iyang gipanganak, isamkon ang pulong sa Diyos, kamo kining Diyos mismo, diya sa unod, as it is written, sumal sa nakasulat, ang pulong na himugunod, siya matinunglo, let him be anathema. So kinatong kaatbang karon kay mao man niya baruganan, di magid literal, symbolical naman, figurative o metaphorical, o unsa pa explanation da aside from literal is mao gyud truly the Mother of God. Apil na kong amigo sa Brad Efren sa anathema. Una ako da nagnahon si Brad Efren, una ko mapadayon nga mas may siguro Brad Efren nga mobalik na ka Brad Efren sa matuod nga baruganan ni San Cirilo, dili ni Nestorius. Kay kauban mo ni Nestorius, kami ni San Cirilo. Oh, kana unya imo lang i-rebat friend ha. Sa Biblia atong basahon din sa balang kasulatan. San Mateo kapitulo 1 bersikulo 23, klaro kay kasulatan. Atong basahon. O kining tanan hitabor matuman ang gisulti sa Ginoo pinaging ang propeta Isaias. Kinutlo Isaias 7:14. Unsa may giingon ni propeta Isaias karang tugon, ang usa ka ulay magmabdos og mag-anak. Kanang mag-anak magmabdos sa Griego manang tukos. Pasabot manganak og usa ka lalaki. Kinsa man ang anak pagkatawag sa Emmanuel. Hubaron sa to pa ang Dios uban kanato. So inahan manganak sa Emmanuel. Unang Theotokos kay Dios uban kanato. Ang Dios Theos na ya tukos manganak og Dios. Manamkon og Dios. So inahan gyud sa Dios Theotokos Mateo 1:23. Litra po litra gini literal gini dili ni pwede mas symbolikal og figurative mga igsoon. But friend, kay sa Catechism of the Catholic Church, Article 116, giyon diha, literal means as conveyed by the meaning of the words itself used in the scriptures or in the documents of the Catholic Church. Nagibutang man diri, manganak magbabdos, manamkon, og Emmanuel, Diyos uban kanato. Literal po literal gyud na literal na. Literal means symbolical figurative na. Nga naman, kaya ang persona sa ikaduhang persona sa Santissima Trinidad nga mga itong Ginoong Kristo nga matuod nga Diyos, nagpakatao man siya, dili ang amahan may nagpakatao ha. Masabot ka ng Mother of God, dili na inahan sa Diyos nga amahan, inahan sa Diyos nga Espiritu Santo, kundi inahan na sa Diyos nga anak, limited to the Son. Why? Because God the Son become incarnate, John 1:1, 14. Sa sinugdan mong pulong kauban sa Diyos, ug ang pulong Diyos, sa 14 ang pulong nga Diyos, nahimong tawag, may puyuban ka na to. Literal yun na sa Biblia. 1 Timothy 3:16, sa Pablo, Diyos na dayag sa unod. Literal yun na lagi. Symbolikal na lang Diyos na dayag sa unod. Literal po literal na. As the word and the letters of the scriptures convey, it is literal. Catechism of the Catholic Church 116. Mo nang pag-ingon, inahan sa Emmanuel, inahan sa Diyos uban ka na to, literal po literal na, literal na. Dili na mahubad og figurative. There is no way that it can be interpreted as figurative, metaphorical, or hulag pamulong. Sa Lucas 1:43, kama 69, ingon sa Santa Isabel nga napuno sa Holy Spirit, napuno na sa Espiritu Santo, di lagi ni figurative.
figurative, metaphorical, pag simbolikal. O hulad pamulong, wala uy. Apan nga namang gipangga ko pag-ayo, mga Santa Isabel. Ang inahan sa kong Ginoo, miyan himan kanako. Ulit na pulit, inahan, nanay, sa, kinsa may gisa, gitudluan, Ginoo. Siya man ang Ginoo. Sa versikulo 68, dalaygo ng Ginoo, kama, kinsa man, litra po litra. Ang Diyos sa Israel, kay miani siya yun literally ha, og nagluwas ang katawhan. Lucas 1:43, kama 68. Kanya, literal sense, Catechism of the Catholic Church, to repeat back, Article 116, the meaning conveyed by the words itself in the Bible. Biblia pa lang gani, litra po litra yun na. Inahan sa kong Ginoong Diyos. Sumpayon niyo kay tibok kasulatan linamdagan sa Diyos. 2 Timoteo 3:16. Lucas 1:43, kama 69. Inahan sa kong Ginoo, kinsa ng Ginoo? Ginoo nga akong Diyos, kami ani aron paghimog pagtubos sa akong katawan ang Israel. Luke 1:43, kama 69. So it can no otherwise be interpreted but only literally. Kamo na gigamit sa simbang Katoliko. Kay kung ato na yung simbolikal na protestante na ta, muna baluganan ni Nestorius, kaunang iriya, wapat to si Martin Luther. Pag-abot ni Martin Luther mo, sa baluganan sa mga protestante, na di sila mo to nga, literal si Mama Mary, inahan sa Diyos, kay inahan naglaw sa pagkatao, sa lawas. Uy, waing hunala, uy. Ang persona ni Kristo doon kakinaya, matuod nga Diyos mo itong tao, by virtue of the mystery of the incarnation, kaya pagkatao mo siya, kunya na mystery of the hypostatic union, wag yun magkabuwag, mo lang iyang pagkatao, naapod hang iyang pagka-Diyos. Walang ipanganak ni Mama Mary, ang persona kiti Kristo nga Diyos ug matuod nga tao, dili kay tao na gipanganak. Kitagod gipanganak na sa tong inahan. Ang ato mga persona gipanganak dili man atong lawas ra, dili man atong dugo rag bukog. Bisan gante nga atong lawas gikan sa tong inahan ug amahan, no, gikan sa ilang panagilawas, pero atong kalagikan sa Dios, pero ang atong persona gid gipasud atong kalag sa tong lawas ug panganak sa tong inahan. Inahan gyud ato atong inahan, dili kay inahan na sa lawas, dili inahan sa tong kalag ug bisan inahan sa tong espiritu sa tong persona. Or kana nga hubad sa kasulatan ug sa sentido lohika dili na madaot sa simbahang Katoliko. That is heresy. Ako nagikutlo ganin dili ako ibalik. Kaya ano, litra po litra gyud na, literal na. Wala ko musupak akong Igsosefren, dili na Catholic defenders, kundili protestante na kay that is the stand of Protestant, Iglesia ni Cristo, Saksi ni Jehovah. Pangutan na ng Protestante 44,000 kapin, kumutuo ba na nga si Maria, inahan sa Diyos, literal, litra po litra, sumalas Biblia sa dokumento simbang Katoliko, di na mo to. Di na mo to. Manang, klaro kayong habig nga akong katbang ron kay usara magining kamaturan, di ba ni mahimo nga, ang figurative tinuod, ang literal tinuod sad at the same time. Sa ito pa, kaklaro kayo nga ako nagbarog sa simbang Katoliko, kaya kung ibasa sa dokumento simbahan, anak ni San Cirilo kang Nestorius sa Konsilyo sa Efeso 431, ang di kali ka mo to, litra po litra, is Mother of God, Mary is truly, is gani, wala gilain, literal bilang is, wala is ka simbolikal, is metaphorical, is figurative, wala sa una San Cirilo, sa mga church fathers, wasa na sa Biblia, litra po litra yun, Mateo 1:18, kama 23, Lucas 1:43, kama 69. Mo nang, kung dili ka mo dawat sa litra po litra, iksong Efren, nakakaroon sa atbang nato sa 44,000 kikauban sa born again, Iglesia ni Cristo o sa talang protestante. Ako, I stand foursquare as a Catholic defenders. Why? Because my stand literal in scriptures under the documents of the Catholic Church is not the stand of the born again. It's not the stand of the Iglesia ni Cristo. So I would like to invite you, buddy friend, to come back to the true stand in the scriptures and in the malediction of the Catholic Church. Galacia 1:9, isang kinsa nga magwali og lang may maghilyo nga wa na magiwali. Mateo 1:23, inahan sa Emmanuel, Diyos nagpakatao, siya matinunglo. Ingon sa Pablo, Galacia 1:9, gibalik ni San Cirilo, isang kinsa nga di mo to nga Emmanuel is truly Mother of God, is yun sa Grego toto isti Mother of God, Mater Dei, di gani ka mo tuon na anatima ka. Konsilyo na sa Efeso nag-atima, dili kay sa San Cirilo ra, konsilyo ko sa Efeso. So ang tibok simbang Katoliko, nag-anatimatay sa nang ingon, figurative, metaphorical, hulad pamulong. Unang, we should not make people idols. Na itong maestro, magtuuta nga, kanunay na sang gusto. Asa ito papa, magalimang kung infallible, na ito pang kauban na nga safety. Dili tayo, we have to side not with the person, but with the truth. Dili ta mulaban sa kamatuoran sa balang kasulat og dokumento sa mga Katoliko. Ni hindi bisan kinsa Katoliko sa unsa pa na sa kamayng lakas Biblia. Kay kung mao na may lakas Biblia di
Mas adto na lang ta Soriano, kay Soriano may pagkay mo explicar sa Biblia. Pero di na may prinsipyo sa Simbahang Katoliko. Ang prinsipyo sa Simbahang Katoliko, magisterium yun. Ang otoridad sa simbahan pag naingon, literal yun na kay is truly Mother of God. Huwag magiging na symbolikal. Borda, Juan. Dagang salamat ug mayong gabi ka na itong tanan. Okay, natapos na ang panginoong pagbarong ni Brad Alvin Gitamundo sa Youngstown nga Mary, Mother of God, literal. So, ari na ta sa ikaduha sa pangutana ni Brad Efrain Gilapinya. So, sa 5 minutos niya, matag pangutana, hindi mo lampas sa 1 minuto, niya ang tubag ni Brad Alvin, hindi sa mo lampas sa 1 minuto. So, okay, Brad. Salamat kayo, Brother Edwin Rizal. Brother Alvin Gitamundo, katong pinanggang katbang. Kining the word literal, Brother Alvin, of Mother, goes ahead with the Son. Pinuli dali. Ang pagdana, ipasabot na sa konsilyo sa Trento, sa konsilyo sa Efeso, nga wag yung magtudlo sa Simbahang Katoliko, nga ang pagpasabot na ng Mother of God, nga nag-una si Maria sa pagka-Diyos si Kristo, kundi limited na sa usa ka meaning nga concise and brief. O pa ko mahuman pa different na have 1 minute. Please do not interrupt me. I have 1 minute. O pa mo tayo mga tungtang deeper. Usa ra gyud ka meaning nga siya inahan sa Dios ka nagpakatao, sugod sa pagpakatao sa Dios. Dito sa taguang kan dili katong wala pa matao si Kristo. Mo na nindot katubag sa imong pangutana, Mateo 1:23, Lucas 1:43 sa 69. Wa pa man mo time up. Ang punto ba? Ay, lain pangutana. Sunod pangutana, Brother Alvin. Before Jesus Christ was born from Mary, sa wala pa si Kristo na tawag ikan ni Maria, diha na ba ang iyang diha na ba ang second person of the Trinity? Diha na ba? Anyang tubag? Specific. Diha na we. Okay. God the Son existed eternally. In eternity, sa iyang ontological reality as God. Pero sa iyang ontological reality, sa iyang pagkatao, by virtue of the mystery of incarnation, gano'n ta maluwas, nagpagkatao siya. So nisod siya sa kasaysayan, nagsugod po siya sa iyang Diyos kapag pagkatao, God made flesh, sa taguang kan gini Mama Mary, John 1:14, kunya Mateo 1:23, inahan gid sa Emmanuel, Diyos na kauban nato. Brother Alvin Gitamundo, kayang ko nimong diha ng ang ikaduhang persona. Sabto ba nato nga dili gyud literal kay nagdiha na mas Kristo ang iyang pagka-Dios. So dili gyud literal nga inahan sa Dios. Si Maria kadiha na gudaan imong giangkon. Nindot na pangutana ang tubag. Ontological reality sa divinity, dili literal kay divinity man. So wa pa siya magpakatao lagi. Pero in context, ontological reality, Diyos nga na nagpakatao na. Nagpakatao na. Kaya nagpakatao na mag-is Jesus. Karon tao mag-isa matudog. Diyos nga matudog sa langit. Manang ontological reality, inahanag sa Diyos is truly Mother of God. Maanad ni Matthys kani San Cirilo sa Konsilyo sa Efeso 4:31, buhatok ni Nestorus ka pumuto nga is truly Mother of God is dili na simbolo. Next question. Literal na. Sunod pangutana, Brother Alvin Gitamundo. Sumala si Tima Mother of God. Kining Dios nga gianak ni Maria, espiritu ni o dili kabaga? Ani ang tubag, espiritu pero dunay po'y unod. John 1:14. Mabito ng incarnation. Lagi ba? Friend, ayun ang sige espiritu kay wa pa na matao. Diri na ta sa nahuman nga natao na. Espiritu nga nahimog unod ay putlang ang katunga sa realidad. Ang akong tubag, Mateo 1:23. Lucas 1:43. Ay sa pag-interrupt. Isa ba? Friend, yawa po man mo pala 1 minute man eh. Sa dilahot doon ako 1 minute. Lucas 1:43, litra po litra. Kinsa man ako mayan, ani magkalako. Ang inahan sa kong Ginoo, kinsa ng Ginoo. Lucas 1:68. Ginoong Diyos nga mian niya pagtubos. Litra po litra, yun ang dili na simbolo. Dili na metaphor of figurative. Wala na pakyas ka, friend, balik na sa Simbahang Katoliko. Sunod pangutana. So, doon ay 2 minutes na lang. Si Brother Prince na pumutana. Matod pa nimo nga Mary Mother of God literal gayon. Makabasa ba ka sud sa Catechism of the Catholic Church o Fundamentals of the Catholic Dogma nga nagtudlo gyud ang mga libro. Kaya ang literal word per word man suma sa dictionary. Mabasa ba nimo Mary Mother of God literal na word literal. Uy. Literal Klaro. na word gyud. Lagi. Sige to baga. Sa 116 sa CCC, ang tanaw. words conveyed by the scripture, o ba niya, words conveyed by the scriptures itself is literal, the meaning of the words. Nihukot na niyo mo sa is, Mother of God, ay sa lagi pag-interrupt. Mubasa ka diha, paghilo lang kayo mo tubag pa ko. 1 minute pa. Ang litra po litra conveyed by the scriptures, litra po litra, Mateo 1:23, manganak, manamkon, tukos,
una Theos, Emmanuel, Diyos, uban ka nato. Litra po litra na, literal yun na sumala sa Catechism CCC 116, ihugot sa Biblia. Kay ang galang 116, kung may Biblia, sa may maliteral kung may Biblia, malangang 116, ihugot sa Biblia. Litra po litra na. Brother Pero Efren, kung na ako'y mabasa sa fundamental sa Catholic dogma, Brad Alvin kita mo nga kana dili explicit, dili literal, implicit na nga ang Mother of God. O yun ka nga nasipyat kasi mong gibarog ron. nindot ka pangutan na, alang Kung tubag. ako'y mabasa. Kung doon na kayo mabasa diha nga giingon explicit is that it does not follow fallacy of lesipitor. Kaya kanang implicit ug explicit wala magpasabot na din na literal. Walang ipadayag pagmayo ba sa ubang mga church fathers ba? Pero kung imo ginay consensus, ang konsilyo sa Efeso mas ligo na tong tuwan kay magisterium na. Ang church fathers bisa pagdaggan sila kung dili pa magisterial teaching sa konsilyo sa Efeso, dili pa na literal. Pero sa konsilyo sa Efeso literal. Kung di ka mo dawat sa Emmanuel nga Time is up. literal. Okay. Alat ni Maka. Time is up. Next question. Dagdag So, wala na. salamat. So, tapos na ang 5 minuto sa pangutana ni Brad Efren niya. Sa matag pangutana doon ay 1 minuto, sa tubag ni Brad Alvin Kitamundok 1 minuto, natapos naman. So ari na punta sa permerong pabarog ni Brad Efren de la Peña sa iyang 10 minutos. Salamat kayo, Brother Edwin Isalo, sa mga apologies sa Catholic Defenders. Yeah, Brad Glenn naman siya, Brad Chikyo. Nga, ang bago lang yun, nga gipahayag ni Brad Alvin Kitamundok, nga nagpabarog nga Mary, truly the Mother of God, literal. So bago na pangutanan ko, mabasa ba yun sa balaang kasulatan, sa libro sa Catechism of the Catholic Church is literal. So, ang yang gigamit, magyud ang teksto sa balaang kasulatan ng Mateo 1:18-23 o Lucas 1:43. Pero imo nang tanawon, wa kay Mother of God. Ya. From Genesis down to Revelation, Mother of the Lord. Niya, ang tema, Mary, Mother of God, man literal. So, may literal implicit. Isa na yun implicit. Fundamental sa Catholic dogma. Dili kini ako ha. Sa page 196 sa Fundamental sa Catholic dogma, ato ning iwagon Brother Edwin Isal. Proof from the scriptures and tradition. Scriptures Tama yan. implicitly affirms Mary's divine motherhood by attesting on the hand by the divinity of Christ. And on the other hand, Mary's true motherhood, Mary's called Mother of Jesus. Yung teksto na gamit, muna yung gikutlog gihapon sa Mateo 1:18. Pero implicit, sa to ba kaning implicit mga kaigsunan, not explicit. Kay kung misko at kining explicit, nasulat man na. Sa to ba, kay nabay nasulat nga dili word for word. Nasulat, word for word gina. Kung gipangutanan, nabay mabasa, kung yun, ganang literal, wa man, implicit man, sumasadugma. Nyagyus man bagay diri sa mga, sa page 197 sa Fundamentals of the Catholic Dogma. Fathers also teach Mary true motherhood of God. Not explicitly, dili good, wag masulat litra po litra, but implicitly. Sa to pa implicit. Dili good, not literal. Sa to pa, Mary, Mother of God, implicitly. Naman na sa kuan sa gining Our Catholic Faith Manual of Religion. Mabasaw na ang Our Catholic Faith Manual of Religion sa page 78. Ningon diri sa Mary and Joseph. Ningon diri nga because Jesus is also God, Mary is rightly called the Mother of God. Rightly called, kita lang, dili literal Mother of God. Kaya miss ko ito literal. Kana ang literal yun. Literal per literal niya. Asa mga literal na kay antima, mamatudan. Mary, Mother of God, literal. Oh, may literal lagi. Rightly called Mother of God. Kita wag na. Muna, meaning sa truly, accurately, genuinely, dili literal. Kaya sa dictionary, sa page 365 na literal, word for word man. Yan, nasuwal bukan ng literal ang word for word. O niya, ang Catechism of Catholic Church, atong tanaw na ang sa page 116, number 466. 466. Ngayon diri nga, the Mary truly became the Mother of God.
by the human conception of the Son of God. Tungod siya pagkatao. Na literal si Primera Inahan, siya pagkatao. Pero si pagka-Diyos, yan na daan, giangko ni Brother Alvin kanina nga, sawa pa matao si Kristo gikan ni Maria. Diha na ba ikaduhang person? Diha na. Angko na minsan diha na Kristo. Ang pagka-Diyos niya, literalon mga anak ng Diyos nga, ang Diyos gikan man sa Amahan. Atong basahon ang kining on the person of Christ. Ang author, Kenneth, translated by Kenneth Reske. Page 88. Atong basahon. Ningon diri sa page 88 mga kaigsunan, Brad Edwin Nasal nga matod ba rin sa maong libro, page 88. Ngayon diri nga, He was born before all ages from the Father according to His divinity. Sa ito pa ang pagka-Diyos ni Kristo, gikan anak samahan, gikan samahan. Huwag gimingon nga, literal gikan ni Maria. Sunod, from Mary the Virgin as to His humanity. Ang iyang pagkatao. Yang ko nung Brother Alvin nga, diyan na ikaduhang persona sa wapa matawas Kristo ni Maria. Siya rin katubag-tubag. Sana, nilaban ang iyang argumento tubag-tubag. Sa akong stand isip negative side. Nga, Mary, Mother of God, implicit. Dili literal. O niya, ang ubang mga argumento ni Brother Alvin kita mundo, iaman ni Simple Manuel nga sa mga translator Brother Alvin, gitagalog ko ganyan niya. O niya, with due respect, Brother Ramon kita mundo, sa presidente sa Catholic Defenders, natong ilang butan, na siya mo gihimo inigod sa namay radar rin. Naningon sa Rio. Iriwagi Brother Edwin, sa Brad Ramon Gita Mundok. Ha? Ang Brad Ramon Gita Mundok, ang presidente sa Simple Cebu Appreciation Chapter. Sa panahon nga paghimo nini nga tamdanan sa iyang mga kauban sa Board of Stewards. O sa ito pa, sige, himo. Atong basahon ang kuhan diri kanang inahan sa Diyos literal ba, itong tanahon. Kaya mo may magbabaraw. Itong tanahon diri kung nakabagip. Kaya sa page kuhan, tinayang Birhen Maria Master ni Edwin Nasal ang kuhan. Bika ni, mungkalada itong subsyon. Ngayon diri, ang panudlo sa Santa Iglesia, ang Iglesia Katolika nagtudlo si Maria inahan ni Jesus. Wala may inahan sa Diyos literal rin. Nga rin atong tanawon rin. Sa mga daghang preskulo rin ba? Dire Brad Edwin, isal. Atong tanawon. Dara. Inahan sa Diyos nga napagkatao. Wala may yun, inahan sa Diyos literal. Sa mo na. Sa ito ba, ang ipabarong sa itong pinanggang nga ito, Brad Alvin, kita mundo ko sa mga debatidor sa Iglesia Katolika Romana, ayang libro nga yang gihubad og Tagalog, wa mo laban niya. Masugang siya yang ibabarog. Sa man nga ang maong kahayag niya kanina atong gikopya, ang pasabot mga kaigsunan nga mutuo ta Mary Mother of God implicitly, not explicit. Sa na may dugma, isundod mo yugo. Unya ang di ko matinunglo kay wa man ko magtudlo sa akong gagulingon kay matubang San Pablo sa 1 Corinto 2:4, may teachings and message we are not delivered word of skillful words of the human wisdom but the power of God's Spirit. Ang Espiritu Santo naama sa simbahan puyo. Iglesia Katolika 1:16, 12:13, 1:14, 16 ka mabensay. Sa to pa 2 minutes left. ang Iglesia Katolika, ang Holy Spirit, nag-uban yun kanunay sa simbahan. So, wa ko man kay base man sa referensya kay kung mingon ko nga ka-interpret ko na kuan, mo literal ta na may fundamental catechism of the Catholic Church. Nari atong masahon nga kinahanglan dili ta mag-interpret og word for word atong masahon. Atong masahon ang Catechism of the Catholic Church. Kining ang diskutan dire Brad Edwin Nasal atong iwagan kay ang scriptures kinahanglan nga sa pila sa oras na ba? 2 minutes ganyan. 2 minutes. Kay ako na yung gabito. 1 minute kapin. So, kunyara na ko ni sa ikaduhang stand kay murag bukat-bukat ang argumento kay masahonon pa man eh. From punto nga mga kiigsunan nga wa ko ma-interpret sa akong kagulingon. Kay ang ma-interpret ang simbahan mismo gyud kay
Naman na sa Code of Canon Law number 16. Yan dito nga sa Canon Law number 16, the Code of Canon Law, laws of authenticity interpreted by the legislators and by the person whom the legislators entrust the person of authentic interpretation. Only ang iglesia ka, magisterium. So muna nga, muna ang Word of God usab, suma sa Catechism of the Catholic Church, kuaman, ang magisterium not superior to the Word of God. So Biblia importante sad. Yeah, muna problema ni Brother Alvin kita mundo, asa mabasa litra po litra sa Biblia, Mother of God. Literal. Time is up. Okay. Salamat. Okay, ano ata sa natapos naman ang primerong kabarog ni Brad Efren de la Peña sa 10 minutos. So arita sa ni Brad Alvin Kitamundo 5 minutos ang maong pangutana cross-examine niya ang maong pangutana di mulapas sa 1 minuto lubag sa mulapas sa 1 minuto. Brad Alvin. Daghang salamat Brad Efren atong moderator og Brad Efren akong katbang. Una na kong pangutana Brad Efren. Pag ang Biblia o ang dokumento sa Simbang Katoliko mo gamit gani sa pulong nga isti mao na sa Griego. Kung sa may pasabot na friend, literal na kanang is mao gyud o figurative na. Sumala sa mong baruganan. Kung sa may pasabot na literal ng is o figurative na. Tubag ang palihog. Kanang word is nga imong gisgutan, wa ko mo pahayag mo gamit imo nang stand kanina. Mr. Moderator, objection. Di ako ng 1 minute na Objection sa my objection is that your response is not responsive to my question because my question is very categorical. You have to choose between the two. My question, Mr. Moderator, the word is in Greek istin. Asa man na sa duha pili, literal ba na o figurative? You can answer either of the two and then qualify, you can explain. But please be responsive. Sana literal na figurative. Tubaga sa mong baruganan. Ako ning katungdanan sa pagtubagay in sa data argumentation debate kung akong gihisgutan na willing ko mo tubag. So needless to answer kung pahayagan ng word is. So kung pahayag ng Brad Alvin, suma sa Okay, sunod pangutana. Wa ba nagigamit ng word is sa kung pagbasa diri ganina sa anatima ni San Cirilo is truly the mother of God, di ba? Nakadungog kanina gigamit wa. Ako may argumento gigamit. Gigamit. Okay. Kompleto. Kanang paggamit diri karon sa church document diri sa anatima ni San Cirilo kang Nestorios, gigamit pa lang is, balik ko na kung pangutana. Kanang is sumala sa Biblia paggamito ng is o sa dokumento sa Simbang Katoliko, literal gina, di gina simbolikal. Ito basahan na imong libro. Basa. Page, sorry. Kana. Sige. That Mary is the mother of God. Dili. Tara. Holy Virgin is the mother of God. Oh, Theotokos. is. Oh, Sa to wala pa, di ba? Is Theotokos. Oh, Mother of God, wa magpasabot nga. Kanang is, literal Dili ba na? na absolutong literal. Oh, Wa man tayo mabasa okay. sa Catechism of the Catholic Church of Fundamentals Catholic Dogma nga is Okay, sunod pangutana. absolutong literal. Oh, ako nang gidawat imong tubag. sige. Sa to pamiyangkon ka nga dili literal figurative ra, sunod pangutana. Asa man sa dokumento Simbang Katoliko sa Biblia kanang imong gibarugan nga dili literal kay figurative. Kay miangkon ka lang nga dili literal di okay kuha na ka. Nagbaga asa man sa Biblia, teksto kapitulo bersikulo. Kung Biblia, kung dokumento, page number, o kung sa libro. Fundamentals of the Catholic Dogma. Si Dr. Rodrigo sa page 196 to 197. Huwag i-Brother Edwin Isal. Sa page 197, gini. The fathers also teach marriage to motherhood of God, not explicitly, but implicitly. Dili, nasulat dili literal, kundi mas implicitly. Sa ito pa dili literal. Natubag ang pangutanan ni Brother Alvin. Sunod pangutana, Brother Efren. Kunya na ba gila eh? Opa. Oh, sige. Sunod pangutana. Ganong gitungag-dungagan man mo dili literal, nga man gani kay nabasa na figurative. Sunod pangutana pa different. Dili ba imo man migilimbungan nga gi-interpret nimo na ka implicit, dili explicit. Imo na din gi-qualify ug imong gi-define nga dili literal, nga man gani figurative nga akong gipangayon nimo. Asa mabasa litra po litra nga figurative, wa ka makahatag. Tubag ang pangutana. Mr. Monitor, so I need to qualify my answer. So, kining akong gibasa, wag kong mention of figurative. Wala kong mention, pero Salamat. implicitly. Okay. Implicit good. Dili literal. Nag-mention mo go figurative niya. By the way, wa ko magpahayag pabarog nga pamatud-an ko sa Birhen Maria figurative. Negative side man ko. Sa Okay, the art sunod of pangutana. argumentation and debate, tapay 1 minute. Sa the art of argumentation and debate, sa page 225,
Ngayon diri nga negative general argumentation to deny all the issues involved. Mo igo ko manigar sa mga bayag. Wa ko magpaparaw nga si Maria figurative. Wa ko payag. Ay, negative side. So magpaparaw sunod layan na rebate na siya. Next question. Next question, di ba, na mahayag na kaganina nga figurative ra, imo nga ligi basa ang referensya Dili, sa kanya. literal. Kung lagi, dili mo yung ka-figurative, nagkadungog yun nila sa video. Sunod pangutana, asa mas Biblia, nga mabasa diya nga figurative ra po, dili literal. Kaya ako man tagagibasa sa text sa Biblia, conveyed by the meaning of the words. Ang ako pangutana ni mo, ibalihon sa taga, ikaw pa ko kubra sa Biblia, kapitulo, versikulo, ka nang inahan sa Ginoo, figurative na, asa mas text sa Biblia. Kabag. Teksto ha, kapitulo, versikulo. Kabag ha? Okay. Sumala sa Biblia, Lucas 1:43. Kaningo dito nga, meter to turyo. Inahan sa itong Ginoo. Sa to pa, sabdo na mo kadi dili man maigustima kay Mother of God may literal. Nya inahan mas Ginoo. Sa to pa, implicit na ang pagkasulata. Kay nagingon mang dugma sa page 137, the scriptures implicitly affirms Mary the divine motherhood by attesting on one hand the true divinity of Christ and on the other hand Mary's true motherhood. Yung teksto Lucas 1:43, Mateo 1:18, Mateo 2:11, daghang yung mga teksto. Sunod pangutana, Implicit sa to ba? Time is up. Not explicit. Wala na Salamat. question? Wala. Wala Okay. question, okay. Arita sa ikaduhang pabarog ni Brad Alvin Kitamundok niya last time niya katapusan na niyang barog. Oh. Last time. Katapusan na niyang barog, sul yapon sa 10 minutos. Daghang kay salamat, Brother Edwin, atong moderator ug si Brother friend akong kaatbang, akong amigo. Ang akong close examine niya, diri naman ko sa part sa ikaduha nga barog, dala na ko ni rebuttal sa iya kay wala may lang sunod ani 3 minutes sa mga last. Klaro kayo nangutana ko niya, asa may dokumento nga kaning is the mother of God diri sa konsilyo sa Efeso, pagkasabto na figurative. Ni-challenge ko na sa mga utana, mo tubag sa diferensya nga mabasa niya figurative. Dili kay, wa ko mo pabarog ka figurative. Oh, nangutana ko nimo i-challenge sa kanya, imo na lang gitubag. Nagkaroon pagbasa nimo kay may mabasa figurative, munigar ka nga. Duwa kay labot manghunaw ka kay negatibo ka. Ikaw lang mo atake na ako munigar na ko, di ka mo pabalog sa imo. Ngayon mo namang gi-affirmar. Manang ikaw wa makabalo sa lagda sa debate nga gitudlo ni Francisco Apricadia sa Art of Argumentation and Debate. And your answers are not responsive to my questions. Pangutana, kanang imong referensya diha sa fundamentals ng Katolik dogma. Kung maingon dahil na not explicit but implicit, would it follow nga dili na literal nga wa may gibutang na figurative, iwa mo naman gidugagan. Asa man sa dokumento sa Ibang Katoliko bisa sa dictionary nga ang word implicit meaning figurative. Nagbasa ko Webster Dictionary, wag yung mabasa dito ng figurative, implicit, o ang word implicit, figurative, na synonymous sa, I challenge you, wala yun. Muna napakyas ka ba different na ng imong implicit, explicit. Kaya ang mga dictionary, wag yung mulaban ni mo na, ang dictionary, mulaban ako. Dili gina sila synonyms, lain yun ang word. Ang implicit does not mean kanang figurative o dili literal, o figurative o dili literal does not mean implicit. Wala sa dictionary, nara na sa una-una, o sa una-una ni Bergsok, imong maestro. Sunod na punto, nga, diri sa Biblia, mabasa diri, ang literally, words conveyed, 116 sa CCC, inahan, nanam ko ng anak, sa Emmanuel, Diyos, uban ka na to. Mo ginang litra po litra. Nagyo ng word Diyos. Na mo ganilang is, truly the mother of God, manalungutan ako nimo, kanang pulong is tin sa Grigo. Di ba na pasabtun nga literal na is? Pag ingon ni Kristo, this is my body. Mary is truly mother of God. Grigo is tin. Is, maugyod. Kanang maugyod. Literal na o figurative. Ngayon ka figurative. Kaya dili literal. Asa sa dokumento simbahan. Pag mayon galing is ang Biblia, brother friend. Kinahanglan mo dawat yung nga literal na. Sugot kang sa dili. Kaya kung di na kakatuliko, ano pag yun ni Kristo? Mao ka na akong lawas. Kung katuliko ka, literal yun ang is. Dili ka na mangita pagkag-word niya. Kalang is, literal. Literal yun ang is. Basta gamito sa Biblia. O sa kining standard ng mga magisterial documents. One of our different na podcast ka karong gabi una. Kaya ang imo pagnigar, abi na kung nagdala ka og maso, og martilyo makabula sa kong argumento. Nga nagdala naman ni Dasman. Paborito naman yung mga different ako sa nagamitan ba para doon sa gaming committee ba? Mga pag-ingon ganyan ba different is truly mother of God. Litra po litra na, conveyed by the word, literal na, 116cc. Ngawan niyo mo mandigar, pag yung this is my body, literal yun na. Di na kinang mangita ang dokumento nga, mabasa niyo mga word L-I-T-E-R-A-L. Kay, protestante ka na nana.
Panguntahan na ganila po nimo, natayaman ka lang. Igun sa kaman, ngayon mo hubad figurative, dili literal is, sa mga protestante, ang 44,000 kabin, World Christian Encyclopedia, sa Census 2012, na 44,000 na kabin, nga minigan, na Mary, Mother of God. Wala na sila madawat na nga magdoktrina si Bang Katoliko. Igun sa mga kanila. Ako sa naman yun, literal. Mga manibarugan sa Katoliko. Kaguli ko magliteral. O, balasad ka. Di na ko Katoliko. Apil na ko sa 44,000. Mga brother friend, wag wilayang interpretation sa di Katoliko. Kalag yung imo figurative, metaphorical, ang Mother of Gagang is. Dihagyo ko mong kuyapot sa is. Kadi akong kadaog ang nagbansiwag. Kaya ang is, dihagyo ko, Brad Jeffrey Caliosa. Ang atong buotay ang kameraman. Dihagyo ko nagkumbabit, Brad Jeffrey, is. Mano pang ning kamuti na brother friends sa imong second stand nga malupag yun na nimo bayo ang is nga word ika nang is huwag yun nilang meaning sa simbang Katoliko mabiblia o magisterial documents is gani literal gina as conveyed by the word alang-alang is na nga metaphorical di ay nga is na figurative di ay o protestante na taniana mayon lang ang protestante ana pag ni Kristo mao kinakulawas this is my body metaphorical na simbolo na protestante ka na dili ka Katoliko na. Mga brother friend, with due humility, I ask you to come back to the stand sa Catholic Church. Ayaw nang magsunod-sunod lang sa atong ilang nga idol. Nga tudluan tagsayop sa atong idol, musunod lang sa tayo, brother friend. Ang atong idol, ang Kristo. Kunya, ang simbahan ng lawas, na magtudlo mo na to sundon, dili sa kinsa na to. Manaklaro kayo, Mary is truly the Mother of God. Nga wag ako'y ba brother friend, nga Galatia 1:6-9. Ang Ebanghelyo, imong ginigar nga Emmanuel, litrapolita. Inahan sa Emmanuel. Inahan sa Diyos uban ka nato. Yung magbasa na, inahan sa Diyos. Yung ba, inahan na sa tao? May word nga God. May word nga God. Ay, naigawas ng God. God nga nagpagkatao. Nakagapong God. Literal ka pa. Literal mga nagpagkatao. Literal po ng God. Mother of God made man. Literal man dahil na sa man. Literal po na sa God. Tagtango din ng mong God. Ipagawasin mo na. Mother of man na. Wala ni anak. Maduha na ka persona. Human person o divine person. Nestorianism. Nalain na mga artikulo sa Nestorianism, kalag yung mudirikta yung kapangnigan, sa kanang is, truly Mother of God. If anyone will not confess that the Emmanuel is very God, and that therefore the Holy Virgin is, literal yun na is, wala mo manigar, is, the Mother of God, capital tanan words, Theotokos, inasmuch as in the flesh she bore the Word of God made flesh, as it is written, the Word was made flesh. Let him be anathema. Konsilyo sa Episo, dili na ni Church Fathers ka konsensus, kundi magisterial na ni nga, pangundi na sa sayop ka pagtulunan, walang ikaw kaya mong idol, na kundi na kakay, konsilyo sa Episo, Galatia 1:6-9. Brother friend, please, have pity on your soul, please come back to the right teaching of the Catholic Church, the Orthodox teaching. Dili ka na heretical teaching because it is condemned by the Council of Ephesus. Is truly the Mother of God. Truly pa, is pa. There is no room for figurative, metaphorical, symbolical, kay is na truly pa. Grabe naman sa nana, magpagahit pag yung tanana. Kinahanglan magpahumok na itong kasing-kasing Santiago 91, hupti ang pagpaubos o pagdawat sa pulong sa Diyos. Kaya mo kini makaluwas ka ninyo. Kung sa mapabsanon, magdawat ka mo sa pulong sa Diyos, makaluwas ka na sa inyong kalag, Santiago 91. Klaro kayo diri. So then he was both in all things and above all things, and also dwelt in the womb of the Holy Mother of God. But in it, by the energy of the incarnation, John Damascene, source of knowledge, AD 743. Ug daghan po yung Church Fathers. Nga literal yun na, Mother of God, kaya ka ng pulong is, literal yun na. Alang-alang man ningon na Church Father, literal yun na. Dili na naisulti. Ang siningwise man is truly mo na ang meaning nga literal sa Church Fathers. Mo nang brother friend, balik ko na ko nga pagkahayag kay sa argumento nga kung gibarugan karon ligon kayo sa masautong tutok, klaro kayo na dayag kayo sa tanan og wala pakyas kas pagniganin. Daghang salamat ug mga bikan ato. Okay, arita sa Last cross. last cross examen ni Brad Efren de la Peña. Surya po sa 5 minutos. Matag minuto. Ang pangutana, tubag sa minuto. Brad Efren, Daghang salamat, Mr. Moderator. Ang pangutana, Brother Alvin. Ang katekisim, ang fundamental sa Catholic dogma, nagpahayag man nga dili explicit. Nga ikaw, literal man. Pangutana, asa may insakto ni mo ining fundamental sa dogma na sulat o ikaw? Yang tubag. Ako may nang insakto kay nagbase ko sa dictionary kanang word implicit di na pasabot ka figurative na di na literal. I-challenge sa kaganya Webster's dictionary manang itas at palo. Please, Mr. Brother Friend, wa pa mo kukuman 1 minute. Dili, pahumalas ako sa 1 minute then you give your objection to Brother Edwin. Ang dictionary lagi ganina kanang implicit
does not mean dili na synonymous sa not literal ang implicit. Mo lang ay nagamit ang explicit and implicit kay di nakabarog. Ang ako is truly may guba kay mo na literal is truly. Mother God. Exception. Sunod, nagamit mga dictionary. Page 365, literal is word for word. Oh, word for word, iwagi brother doon. Word for word. Word for word, tinodin, mudawat yan eh. Alang tubag. Di ba, mudawat kayo Yes, sa yes. sunod pa ko na. Kapag ko qualify po mo. Mudawat ko na word for word pero may sabot nga implicit nga synonymous na. Word for word kay Mateo 23, word for word Emmanuel yun na yung ipakatao. Sunod Pag-isamton, po na. God yun ang pasabotan na. Sa fundamental sa Catholic dogma, paingon rin nga Mary, true Mother of God, not explicitly, tinodin rin. Ang tubag, tinuod kay true. So matuod yun, true. Pero dili explicit, di pasabot ka. Dili na literal kay na word explicit. Kasi dictionary lagi napakyas ka. Dili na synonymous ng explicit. Kaya niyangkon ka Implicit man og nga dili dili literal. explicit. Exception. Niyangkon ka man dili explicit. Sa to ba dili literal. Ang kuno na ni Moron nga nasiplat isang kipabalo. Mr. Moderator, ayaw ko butang-butang birthday friend nga dili literal kung explicit. Kaya wag yung kumana. Nisupag mangali ko nga mayon kag dili explicit nga mo pasabot na din ka. Synonymous na sa dili literal. Imo na hilo ko butang-butang. Ayaw na butang birthday friend na kung dila. Ay, sir. Sa pulo nga wala ko kisulti kay pangwana, panglimbong na. Time, sir. Dili na limbong. Klarom kini sa napay oras. Napa. Sunod pangutana. Question. Brother Alvin Gitamundo. Kaya ninamugos mga ka nga sa imong stand. Hatagi ko versikulos Biblia litra por litra, Catechism of the Catholic Church, Fundamentals of the Catholic Dogma, Our Catholic Faith Manual Religion, o Manual Apologetics. Litra por litra, Mary, Mother of God, literal. Makataga rin. Ang tubag, paghatag ko. Sa Biblia, klaro kayo, Lucas 1:43, inahan sa kong Ginoo. Kesa ng Ginoo, sa 68:9, Ginoong Diyos, litra po litra, tibok Biblia, mandili usa ka bersikulo, tibok Biblia, inahan sa kong Ginoo, Ginoong Diyos, ato pa inahan sa Ginoong Diyos. Lucas 1:43, kama 69, litra po litra na. Catechism of the Catholic Church 1:16. Nga, sa diri kang Council of Ephesus, is truly the Mother of God is litra po litra, dipinsa sa Biblia. Mga pa-defer na tubag taka, balik na sa matuod nga barog. So pagbalik. Sa Lucas 1:43, nasulat ba ang Mother of God o wa masulat? Ano yung tubag? Mr. Monitor, Responsive to the responsive. Yes. Nasulat. Nasulat Mother of lagi. God ba? Litra por litra. Pagpalipay sa kung hingon ako, nasulat. Kaya nga no, ang 43, tibok kasulatan, 2 Timoteo 3:16, dili ni mo putol sa kateksto, tibok man Biblia, Biblia man atong debate. Sa 69, litra po litra ang Ginoong Diyos miyanig, Ginoong Diyos, napadilain Ginoong ang dili Diyos. Si Kristo man ang men, mo ginilain, manang litra po litra tubag ka, hayag pa sa tugtog. Next question. Balik na Aba. friends sa sakto Next tubag. question. Tubag. Sunod pangutana, Mr. sa Secretary. fundamentals of the Next Catholic Dogma, Catechism of the Catholic Church, nasulat bang literal? Mary, Mother of God. Nasulat ha? Noon, ang akong pangutana, dili, explain, ang akong pangutana, answer directly. Yes, directly nasulat yun na, literal yun ang pagsabot kay gigamit niya sa Catechism of the Catholic Church 466 is truly Mother of God. Mo sa the Council of Ephesus is truly Mother of God. Kanang is lagi literal yun ako sa Biblia o sa dokumento si Bang Katoliko ba di friend? Di naman figurative kay mga protestante na nagkikaanak o bang listoros sa mga protestante 44,000 Time, mao na natubag na Next ba di friend? question. Sa yun kay gitubag. I did not any explanation, Brother Alvin. Please no commentary, the question. I did not The any question. explanation. What I need, read it in the Bible. Read it in the Bible. O sa libro sa Roman Catholic Church. Question. Questions. Makahatag ka ba, Mary, truly the Mother of God, literal? Word literal lang, maapil yun sa mga itima itong ipirma. Oh, Ay, dungagi. alang tubag. Itima. Literal, litra po litra, 116 Catechism of the Catholic Church sa Biblia, conveyed by the meaning of the words used itself in the Bible. Kung sa meaning used in the Bible, Lucas 1:43, kama 69, inahan sa Ginoo, kisa ng Ginoo, Ginoong Diyos. So inahan sa Ginoong Diyos, litra po litra, conveyed by the words. So sa pamadayline meaning, ala, o nga din sa dokumento, is truly the Mother of God. Concilio sa Epeso, litra po litra lang yapon. Next. Kung ano tubag yung pangutala? Pangutana. Last question. Last question. Last question. Last question. Kung friend. Karon Brother Alvin, kita mundok, ang nga imong ipabarog nga kining Direct question. lagi direksyon ang manual apologetic sa may translator ni. Wa may nasuwat Mary Mother of God literal. Nasiyop ka sa pag-translate o wa? Ano ang tubag? Imo mga ligibasa nga, inahan sa Diyos ka nagpakatao, inahan sa Diyos ka nagpakatao, di literal lagi na, yung meaning oh, is truly the Mother of God, Concilio sa Epeso, yan na timatays ka, Galacia 1:6-9, bisag kinsa magwali, nga lang Ebanghelyo, nga wala magiwali, Mateo 1:23, Lucas 1:43, kama 69, matinunglo ka, itunglo sa Nestorios, kauban mo sa mga putisante, Time, ilunglo sir. sa Biblia, o sa dokumento si Bang Okay. Katoliko. Tapos na. Sana.
natapos na ang Second stand. pangutana cross-examination, ikaduhang cross-examination. Arita sa second stand Ug last time. og last stands ni Brad Efren de la Piña. Nya ato sang Dalbing ito mundok. Ang atong pinanggang katbang, nga matod pa niya nga matinumlo kuno ko. Nga dili na tinuod kay si Brad Alvin kita mundok, mo'y maigo anang Galasya 1:6-8. Kaya nagingon mang Catechism of the Catholic Church, page 12, number 19. Ingon diri, the text of the sacred scriptures, and often not quoted word for word, but are merely indicated by a reference or a deeper understanding of such passages. The reader, Brother MJ, sumala sa Catechism of the Catholic Church, number 19, nga not quoted word for word. Catechism of the Catholic Church. Kanya itong pinanggang nga atong Brad Alvin, kita mundok, nagkutlo sa mga libro sa Biblia nga iyang kaugaling interpretasyon. Gitawag ka na og exegesis. Unsa man ang exegesis? Nga a placing of word from the text na personal interpretation. Dili exegesis. Sa to pa, iyang interpretation. Kanya, ako siyang cross-examine nga pangutana Brad Alvin kita mundok. Base sa tema, kining Mary Mother of God, literal, nasulat sa Biblia agad, sa Catechism of Dogma. Ni-explain mo noon, nga mauna. Explain, di na kinahanglan i-explain, mga kaigsunan, kay literal man. So no need to explain. Kay literal good. May explain pa man ka. Sumpaki sa fundamental sa dogma. Kay dogma nagpahayag, dili gyud literal. Ako nang ibasa kanina ang page 126 to page 127. The scriptures implicitly affirms. Teksto gigamit Isaiah 7:14. Sa kababayang birin, unam kulo sa kabatang lalaki, tagog Emmanuel. Natuman ba na? Natuman. Mateo 1:23. Ang nga si Birhen Marian natawag sa kabata, itawag Emmanuel ang Diyos sa banato, God with us. Laro na, Mary, Mother of God, implicitly, not explicitly. Isa ko tayo mo musupat tining dugma nga matud pa sa dugma sa page 5. If a baptized person who deliberately denies or doubt a dogma, properly he is guilty of sin of heresy. Ang automatically subject for excommunication. Siya may igo niya na. Nagadto nga magduduha sa gugma nga gipanudlo, mga kaigsunan. Ngawa mo dawat. Klaro kayo nga implicitly iriya na siya. So dili mo kumukundim ang simbahan man. Kinsa may mukundim ang magisterium. Nga dili mo ta magisterium, membro rata. Nga kung musupat ka sa panudlo sa simbahan mga kaigsunan, suma sa Canon Law number 11. Merely ecclesiastical law bind these who were baptized in the Catholic Church or received into it. Kung kinsa ito nabunyigan, mas ato papa o mga obispo, mga pare, nga dili gini mo dawat ining libro sa Catechism of the Catholic Church o kining dugma, ubang pang mga references Katoliko, dili nagkakatoliko. Kunya, manudlo bagyod ang simbahan niya na nga kining Mary Mother of God, anudlo, not explicitly. Huwag may lain yun nga kung dugma mamanisan may sa kasaligan nga bispo may kasuwat. Unya, ako siyang gipangutana bago balang yun kanina sa ikaduhang stand ni Brad Alvin. Ang Lucas 1:43, unsa may nasulat, kay literal mga Mother of God. Mabasa bang Mother of God? Insya, mabasa. Sige basa, Mother of the Lord man. Dili literal, kaya ni-explain pa man. Kung literal, no need to explain. Literal ko na may literal word for word. Suma sa dictionary, page 365. Literal, word for word. Kaya naam nas bala ang kasulatan sa Deuteronomio 4:2. Non adites quod vobis lucor. Huwag mong daragdagan bawasan ang aking salita. Deuteronomio 4:2. Jeremias 26:2. Huwag mong mabawasan ang salita ng aking Panginoon. Revelation chapter 22 verses 18 to 19 condemns anyone
who changes even one word of the scriptures. Ang magadugang, magakuwas bila silutan. Unya ato pinanggang at bawi mga tanah sa Lucas 1:3. Sumala sa Lucas 1:3. Nasulat bang Mother of God? Mother of the Lord na. Iway ka, yung gagam ka dito. The whole chapter mo pangutana. So, ang pangutana specific, Lucas 1:3. So, ni-explain man. Literal ka ni-explain man. Siya mo inigo sa gingon yung figurative. Kaya ni-explain man. Kung literal na doon, ditso, tubag. Muna ito, binangang at bang nga nagtuo ko nga ang iyang ipabarog, liko ni gayo. Pero di ay, sana lang gani. Ni saliring na nag-amay. Saliring lang, wak po malungkapan yung taon. Kuna nga, ang atong mga negasyon, nga iyang pangutan na kanang is, nga matod pa niya, tinuod, truly Mother of God, Mary Maria, not explicitly, but implicitly. Ugma na. So di mo na ako Sa ito pa, niya, di ka kapugos-agos pagtubag kay I'm not speaking that topic nga kay wa man ko magpabarog sa akong side, di mo ko affirmative, negative side ko. Suma sa the art of argumentation and debate by Africa nga ang maong negative side mo kuan gyud kining Tony Basahon kay mo nigar ba kamo sa kay swito man yung debater sa itong atbang page 215. The negative case in general argumentation. The negative, on the other hand, may deny all the issues involved in the proposition. Laro kayo sa the art of argumentation and debate by Africa. Dibate mo ni. Sa ito pa, ang tanang issue nga involved gipahayag ni sa atong pinangagaat mga brother Bing Gitumundog. Akong ni garon. Kay wa man ko magbabarog. Ang ako man ng side, special rights, mo dawat ugdi. Pero na may lagdas debate nga mupahayag ang affirmative side to deny the established the issue, every issue. Established ang Mary Mother of God literal. So focus yun kay mo may subject matter. Niya ko sa pangutan na litra po litra, kay litra po litra na suma sa dictionary. So di na kinahanglan explanation pa. Kay litra po litra god. Una nga ang maong bahayag mga kaigsunan nga ang Mary Mother of God usa ka doktrina gyud ka Mary Mother doctrine literal wa gyud nakita sa libro sa Katoliko or Catholic Faith Manual of Religion ban pa unya ang manual apologetics ningon siya laban ko niya sa pagkalaban wa mastima ang nasulat ya Mary Mother of Jesus ang panulo si Iglesia Katolika Romana ya inahan sa Dios nga nagpakatao nya na may literal. So diha man ta nagligas pa rin sa literal. Kung wa ning literal di ta magdebate. Ngano magdebate man ta? Anong dili ta magdebate? Pareha na ta kay kung naay literal, magdebate kay literal man kay literal gud. Kung wa literal pareha ta ato na understood na daan nga si Maria truly tinuod accurately inahan sa Dios. Wa may ay dumagi literal imo magdungagan ang balaang kasulatan ang magdugang silutan man kaysa 1 Korinto Kapitulo 4, versikulo 6 sa Tagalog ng Biblia, gisikot mga Suriano, paborito mo niya, kailangan nakasulat ng banal na aklat. O, karang nasulat bang Mother of God? From Matthew to Revelation, New Testament. Kung makabasa ka, daog ka si bati. No need to explain, kaya litra po litra man. So, muna nga, kung sa'yo akong tumbahon ni Brad Alvin, nga wa may angay tumbahon nun, nga wa may mabasa. So, kamo lang yung sabutan na, nga wa may mabasa ang literal yun. So niya, may explain man siya. Di na literal kaya explain man. Muna nga, kanina, nalimtan na ako itong kanina. Ang Diyos nga gianak ni Mary Maria, Espiritu o dili? Tandor sa Espiritu. So, wala lang ko, wala yung oras tingali. Kaya ako nag-komentaryo anta. Espiritu, sa ito pa? 1,3,5,6. Ang anak sa tao. Tao. Ang anak sa Espiritu, Espiritu. Ni si Mary Maria, Espiritu din, animan. Sa ito, paringin literal na anak. Inahan sa Diyos si Mary Maria, kaya nga naman. May lawas ni Espiritu ang yanak ang Diyos Espiritu man wa may lawas sa to pa kung ang tao musabot kay ang tao malamon musabot man sirak ana sa balang sulatan nga sa linatin pa sa Pintis is mutari concilio ang taong malamon mo sabi ang desisyon
Sa to Brad Alvin, usap na desisyon. Ari na ka sa God died. Ari kaning kanin, di may God died, kami God died. Mary, Mother of God. Implicitly. Implicitly. Di literal. So, ang malamon, mo sabi malamon maka, uspanin mong stand. Kay, muna mag-uba na tang Brad Alvin sa Legitio, Brad Soplandes. Kaya mag-usa na tama. So, muna nga, usa ko ka, pero yung muna yung kitisinga nila mga defenders para maligo ang yun. Kay, may lakim kasi debate. Yan muna nga, karon nindot kayong atong bahayag diri sa Plaza de Bisan. Year 2016, May. June June 6. June 6, this Plaza de Bisan. So muna nga, ang matod pa sa ka sa ka protestante nga mangitan si William Barclay. Yung kanayon mga kaigsunan, to live without watchfulness invite disaster. So magpuyo gani ka nga magpuyo ka ba sa kuan kining dili ka mo sa walay pakialam dili kino imong kinabuhi. Kung sa may pakialaman na to, muna espirituhanong nga butang nga makaluwas na to, Brad Alvin. Time is up. Yay. Okay, natapos na ang katapusan pabarong, ikaduha pabarong ni Brad Efren de la Peña. So, arita sa last close examen ni Brad Alvin, so sa 5 minutos. Okay, nagkakasalamat Mr. Monitor, Brad Edwin, ug akong katbang akong amigo sa Brad Efren. Unang akong pangutana, Brad Efren, ako magkikitanaw ng imong Oxford Standard Dictionary, ang word nga implicit, wa man lagi nga not literal. Ako pangutana nimo, di ba gilimbungan man minimo? Kung implicit, not literal, ako magibasa na implicit. Wa gyud na not literal. Sa atong iwagan, implicit, letter I. Wa gyud not literal Literal ya. ang gi-isutan na lang? Implicit. Literal. Ayl man na. Literal. Di ka tong word Literal di implicit. ang Ako akong pangutana. pahayag dali, wagi ba? Dili ako ba sila sa akong pangutana? Akong gipahayag literal word for word. Oo, lagi. Una man. Di ako man ipangutana. Di dugma to nga gikuan. Oo. Tuwa ko nang ngutana sa literal nga word. Ako gipangutana ka ng word ka implicit. Dara sa dugma. Page Sa 187. Webster ako Di, gipangutana. ako man katungdanan kay Oh, ang ano tima naman sa ang mga utana Biblia sa- referensya man. Mr. Moderator. Wa magtumbok ko sa ka libro. Kaya nangutana mo ko Webster Dictionary. Iso ko sa ka-specific na word, implicit. Next question. Oh, next question. Kaya wa man kayo nabasa sa Webster Dictionary. Kaya kanang word implicit, not literal, wa man kayo nabasa. Ang akong pangutana nimo karon, ang kuno na nimo nga sayop to imong meaning nga not literal, implicit kaya wa may nabasa sa dictionary. Ang kuno na nimo karon, oh, magpadayon ka sa imong pinunto. Wa ko masayop. Kay ngano man, kining duha ka libro akong gikutan, nagtug-an nga ang literal word for word. Sa to ba, word for word gini, dili gina siya Sa moderator wala. dili gina siya literal. implicit. Nga ang implicit itudlo diya sa fundamental sa Katolikuma. Explain Ako mo naman na doon. ang literal. Okay. Di I-explain wa ka no. pangutana sa literal. implicit Ako rin ang katundang pangutana. sa tubag. Dahil implicit Ito, to. line word. Tara. Sige lang, sunod Tara. pangutana. The mother of God, not explicitly, but implicitly. Mga bitaw na implicit bitaw gipangutana na ko dictionary. Next Wala. question. Sunod pangutana, next question. Ikaw sa man nimo sa istoryo sa kang protestante 44,000 karon kalibo nga ang ilang barugan ng figurative o metaphorical. Ikaw sa man nimo nga usara man yung literal ang katoliko, ang tanan puro man ang figurative mo man mo dawat sa madulog kay dito pa. Ikaw sa man nimo silang tanan, kumbaga bla different. Impertinent questions, misleading. Di mo do not Wa komentary ko- sa mo dito ayo sa Wa ko komentary bahayag dito ni baga sa. Serious. Palagi. Pwede ka mo qualify unya. Oh. So I need to qualify mo yan, sir. Yes, yes. So kami hitungod ang Nestorios, dili man na siya Catholic Defender, so di may pareha. Niya siya, dili ni siya sakop sa Iglesia Katolika Romana. Okay. Sa to pa, di may pareha. Ang Iglesia Katolika nanudlo, suma sa fundamental sa dogma, Mary Mother of God, dipidi gini. Nga, di official teaching, nga, not explicitly, but implicitly, klaro kayo sa dogma. O karon ka, kung di ka manawat ini, naging kwentro mo sa ni Dr. Ludigot o sa kabispo sakop sa magisterium. Next question. Next question, ibalik na sa implicit explicit. Mr. Moderator, mo duel ko lang to ay itong literal na word for word. Kaya itong lang utana adto. Igamit mo na explicit implicit asa man ang duha. Nga kung explicit, muna ng literal ang meaning nga ng explicit, mura na literal. O kung implicit gani, not literal, asa man lagi sa dictionary? Wa man sa dictionary. Ang kuno nimo karon nga nagpadayon na gyud kag panglimbong na mo karon. Tubagan pa ko ta. Answer. Tubag, libro. 1 minute akong pangutana. Ako ni katungdanan sa pagtubag yapon, Brad Alvin, base sa Biblia ag referensya, kay ang basihan to mo man ang referensya. Suma sa dugma sa page 187, Mary Mother of God, not explicitly but implicitly. So mo gyapon sintrom na sapik sa Objection tima. sa Sa to ba, dili wa gid masulat
litra po litra. No, dilo ang not explicit Okay, ko. okay. Dili literal. Okay. Sa to ba Wala. implicitly ang Mary Mother of God. Sunod Muna pa panudlo sa simbahan katoliko imo perganan. Next question. Literal man, Next question. dili literal. Next question. Oo. Okay, salamat kay miangkon ka nga dili ko mabasa nimo na litra po litra bisan sa imong referensya. Sunod pangutana. Kining sa konsilyo sa Episo nga gigamit is truly. Wa mo ginayon meaning ini literal man yun. Asa man mabasa nga pasabot ani kanang is truly nasa dokumento simbang katoliko sa Biblia nga figurative na sama sa protestante nga pagsabot. Kanang is truly asa man na sa Kanang referensya. gipasabot diya sa Is Episo, is truly. Oh. Nga kini siya genuinely tinuod yun nga si Prima inahan sa Dios. Oh. Pero ayaw sumpahik literal kay waya dungagaw ni mo Wala libro ka nga literal. pangutan na lagi. Kung Sinutan ganyan ka na literal, sino? asa mang figurative na suma sa Sara. magisterial text. Sara, implicitly. Mother of Oh, God. balik na sa sa pangutana. Kanang implicit kanina, gibasa na nato sa Webster. Manatubag naman niya. Nabasa na nato na sa Webster kanina, kini mo Oxford, no? Webster, nga implicit, way gipasabot dili nga not literal. Nga naman gid ba friend nga, mo balik-balik man kanang mga argumento. Nga wa sa Oxford, may imura. Ako pangutana nimo, kinsa may imong gibasihan? Kini Oxford o kanang imong imura sa Tubag, Oxford? tubag. Imo gidefine ang Oxford. Tubag. Tubag ka. Mas labaw niya kung ikubda ko sa labaw niya kay kung nabindara sa Katolik Dugma man Ingon ka, way sa tuloy literal. magisterium implicitly Mary Mother of God dili literal. Last Tubag ka. question, last question. Sintros tema. Last question. Kanang implicit nga sa dugma. Ingon ka dili literal. Asa man mabasa sa dugma niya nga implicit dili literal. Nay mabasa implicit turuhay. Wala gingon dili literal. Asa man lang dili literal. Tubag. Di mo na sa naon. Tubag, tubag, Upad tubag. ba ni friend? Di mo na sa naon. Wa sa referensya. Sama sa Catechism of the Catholic Church number 19 sabda Brother Ben ayaw sabda ang implicit. kisabot, Kung sa may Brother Ben, sabot sa implicit mo dili na literal. Ibaw ka na. Niya di ka madawat na sa to pa Mary Mother of God dili literal. Sunod pangutana. Wala. Awala na sa So, ari na sa katapusang bahin. Brad Alvin kita Una, si- o si Brad Iway Efren de la Peña. Negative man ka. Ari na ta sa katapusang bahin sa ato ang debate karon ang rebuttal. So ang una mo rebuttal mao ang affirmative. Ikaw may affirmative. So ikaw mo unang negative. Una, Oh, si iwit. Juan, Una, negative. friend. So si Brad Efren Different. de la Peña Negative pa si mo munang rebuttal. 3 minutes. 3 minutes. Isa mo dito. Salamat kayo, Brother Alvin, Brother Edwin Isal, nga suma sa akong side negative stand sa pagnigaran ko sa pabarog ni Brother Alvin. Wa ko'y nakita nga akong gupon, tumbahon, nga yung gibarog nga liko ni kayo. Nga naman, ni-explain man sa Brother Alvin kita mundo. Imbes literal na to, akong ipungian, asa mabasa sa Lucas 1:3, dito sa 69, Mother of God. Wah! Ya, imong idugtong-dugtong. Ha? Litra po litra god. Ay, nagdugtong, explain na ka na. Muna nga, ikaw minigo sa Mary Mother of God, figurative. Uyo na ta, kauban na tanduhay ni. Muna nga, ang iyang gipabarog, gikan kanina, mga teksto nga iyang gigamit. O mga pahayag niya. Itawag to, o yara tong kining pasabot mga kigsunan ba? Gawa gisa ka pabarog. Kaya ano? Wa mo kita'y nakita nga Mary, Mother of God, literal. So, sintro sa topic, mga kigsunan, kayong debate, umugawas sa stima, at tas katunggan. So, muna mga kigsunan nga, ang fundamental sa Katolik Dugma, ang Catechism of the Catholic Church, o guban pang mga libro nga Last 1 minute. ikutlo sa mga itong mga kaigsunan nga the Bible coincide the Catechism of the Catholic Church dugma ar Catholic faith man religion not literal, dili literal. Yes, Brother Alvin, mo sungag sa ining libro sa Katoliko muna nga atong pinanggang katbang kinamagkayusa ta Episo 4:5 unos dumina there is only one faith, one Lord, one baptism. So muna nga, Brother Alvin, mag-iusa kita sa tumong tuyo sa para sa kalawasan sa kalagyo. May laing tumong na to ni mong kalawasan sa kalagyo. Unya, nagtuo ko nga si Brother Alvin kita mundo nga dunay gipabarog nga usa ka liking-ligon kayo. Akay manghulam tayo ko kuan ito kang bulldozer aron pagluwad sing ipabarog. Pero di ay kutsara ra akong gida kay gaan man kayo. Ihana pa kani. Gilampur na sa balot sa kamatuoran. Wagi ko mabarog sa Brother Alvin. Hantod sa ribatal. Why Mary Mother of God? Literal. Muna, mga kaigsunan. Dan salamat.
Mayong gabi sa Plaza Independencia. Salamat kay Brother Efren sa imong rebuttal niya. Mong yung katapusang pahin mga igsoon sa imong debate niya. Ari kita sa katapusang rebuttal sa affirmative side. Brother Alvin kita mundo. Dagang salamat Mr. Moderator, Brother Friend. Ni kisiki-siki si Brother Friend, kaya mamugos ko siya nga kulukoy ng pabarog. Huwag gali kakabungkag sa unang pabarog, na simple ra kayo. Sa Council of Episo ha, konsilyo na, magisterial na nga panudlo sa simbang dokumento, konsilyo sa Episo. Alat ni matay sa mo dawat kasi Mary is truly Mother of God. Mao na ako ipabarog nga huwag kakabungkag ana. Kaya ninig yun na literal gina. Huwag mo naman nigal sukad pa ganina. O yung imong dagananan, kalang implicit, nga kung implicit, dahil nga literal, nabuking taka-iksong friend. Kaysa imo dictionary ng Oxford, gidala-dala nimo, way mabasa da nga kung implicit, dili literal. Way mabasa da, kung di po literal, o pagibutang da implicit, nga sinonimo sa sila. Muna nga ang dictionary, ang Webster, imong yatagan og meaning, nga wa sa dictionary, nara nimo, nga mudagan ka sa CCC, mudagan ka sa dokumento. Pagpabasa dito, wala pagibutang nga literal, di mo na sa nang giwad-hubad. Kaya mo lagi sabton. O igsoon lang ka sa imong pangkakauli mong pangatulungan, Brother Friend. Kung mulaban nimo nga way mabasa, okay ra ka. Pero sa ako, kung ako'y mabasa, dili okay na ako. Kaya mulaban nimo, nabalin heno ako na figurative. Igsoon friend, di ko ma-figurative oy. Kay gigar ko ng baruganan sa protestante o ginidisturyos, nagikondinar sa simbang katoliko sa konsilyo sa Efeso. Akong basahon pagbalik, klaro kayo ang kondinasyon. Giingon Dreo, and you say, oh heretic, oh, ang saban man nagpahayag ini. Whoever you may be, who deny that God was born with the Virgin and that Mary is truly the Mother of God. Klaro kay is truly. Literal gina. Bisa na pa mabasa literal. Is truly. Dili na figurative. The Mother of God. You heretic. Klaro kayo konsilyo. Yapon na sa Last 1 episode. minute. Ikaduha nga kanang kondinasyon ni San Cirilo kang Nestorius, matulang utana ko kanina. Ikong sa manimo si Nestorius og mga protestante, minigar ka, pero hayag pa nga sa uto-uto, toto karon. Karon sa kagibon sa kangit-ngit, klaro kayo nga ang imong tubag bisan pag ni super denial ka, pero ang imong barog kauban gyud ni Nestorius o sa protestantismo, kay di na may barog sa simbang katoliko, kay ikaw sad wa sa kami angkon ka, di ka makapabarog sa figurative. Mo gani na musukol ka nako, igo na ka magnigar, pero wa kay nanigar, kay klaro kayo nga diri karon sa plaza napamatudan ako sa Biblia, Lucas 1:43, sa 69, wa nimo manigar. Lapuson sa 69, inahan sa Ginoo, inahan sa Ginoong Dios. Literal na literal na, dili na simbolikan. Unya, dinhi, you o heretic who deny that Mary is truly the Mother of God. Kang Time's kang up, Nestorius, time's up. mo nang nairihis ka, Brother Friend. Daghang salamat ug may gabi ka na tong tanan. Mga igsoon, dinhin na, tapos na ito ang debate, atong tayawag na ito o kanang friendship debate. Para sa kita na to nya pagbait sa ato ang salabutan nya pagpatiklon sa ato ang pagtuo papaglikon sa pagtuong katoliko. Actually, pulos ni mga katoliko may igsoon nya dunay gamay diferensya sa mga pulong nga ni gihubad sa nagkalain-lain panghuna-huna sa tao. Una nga nahimo kini maong debate karon gabi una nya kay tungod kay ang debate na napupos naman. So kita na magpasalamat labi na gyud sa ato ang makagkahom ng Dios nga kita magkahiusag gyapon sa pagtuong katoliko niya magpadayon ta diha sa bukos nga kasing-kasing una-una relasyon sa gugma sa katao niya actually amigo naman gyapon nato ni sila si Brad Efren de la Peña o si Brad Alvin Kitamundo. So may isoon dita magdugay ato na ning tapuson diha sa pagpamung sa tuang pamung sa pagayon nato ang panalangin sa Ginoo nga siya maglamdag kanto sa kanunay. Amen. Sa ngalan sa Ama sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.